Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Sa dili pa, shout out day no sa tanan nga nasunod aning dramahan no, nga bag-ong sugilanon. Na sinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners no, mga ka-followers. O karon di ta maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Kuhan, dili ko niya. Oo, sini ko niya. Titiwas siya. Dili ko niya patambungon sa iyang graduation, boy. Oh, bay, ala. Dili ko makakuyog sa iyang pagpaso. Dili ko Mayong Pa-picture. pagpaminaw sa Lex Pinos. sa graduation sa akong anak. Oh, bay, ala. Bay, ano eh. Makatibi mo sa taan eh. Kailak mo ito kapil. Sorry, boy. Sorry. Okay na bay. Kasabot ko. Kasabot ko si mga kaintang. Nagbangga na akong anak, boy. Nag-idol na siya na ako. Kanon, nanan ako niyang sungayan. Bay, Wanaway, no? Galit kayo mga pangitabo, no? bay. Mida. Bawa ka, matagi kayo nga magkita mga inday na magdaga na nga kong anak. Kakos na ko. Bisag na nimaw kong init sa adlaw. Tungod sa kong pagsuroy, pamaligang ice cream. Pero karon, hindi sa gusto makakita na ako. Bay, tungod na sa pagkitabo. Tungod na sa pagkitabo. Kung ikaw ang imutang sa akong David, may butong sa buhato ni mo. Parehas na bay. Buwa masayod unsay angay buhaton. Padayon lang mo sa pagdiwa ha. Kay naamay mga customers ka ni abot good. Padayon lang mo. Sige, okay ra, Chona. Apple, ikaw na ipahala nila ha. Na ipagkaon, na juice, na mga prutas, na asay clubhouse, ha? Okay ra, Chona. Ari unsa akong customers. Excuse na ninyo ha. Ay, padayon lang. Unsa man okay na sila? Pila ka kwarto ilang gi-occupy? Ay, 5 rooms, ma'am? Good. Ati man na ha. Kung unsay ilang mga needs, siguro agyod nga mahuman na nimo ha. Yes, ma'am. Limpyohoy ang rooms, ang CR. Unsa man okay na? Ay, man na, ma'am. Limpyo na gyud. Yang aircon amay. Why problema, ma'am? Ati manag unsay orders ha. Yes, ma'am. Kadiyot sa ang akong anak. Niuli na? Ay, wa pa man, ma'am. Ha? Unsa? Si Nanay Chona. O sakas na kayo nang nahitabuan ni tatay na Chona. O sakap. Kung wa pa ni mo daog-daog kas tatay. Tingali. Dili siya makahimos pagluib ni mo. Ikaw rin nagtukmon nga makahimog sa tatay Alan. Tubagak ko, Athena. Tubaga akong tawag, Leche. Tubagon ko na lang.
Hello? Kadugay pa nimo mitubag. Unsay tuyo nimo? Unsa? Nanawag ko nimo kung asa na ka. Naglaroy-laroy pa ko, Nay. Unsa? Doon na pa kailaing tuyo, Nay. Pauli na dire. Di pa ko mapauli, Nay. Asina muuli ka. Mauli raw niya ako, Nay. Giingal kang pauli halit chika. Utang buot, Nay. Ayoko balik ka sa. Kay dili gidinoon ko mauli. Asina. Hello? Athena? Hello, Athena? Shit. Gi-off ang cellphone. Gipalagkot ko ni mo, Athena, ha? Usban akong tawag, bi. Huwag yung batasan, ay. Nakigsulti pa ko, gi-off ang cellphone. Ay, ko palaguta, Athena. Ayaw, gyud! Ah, shit. Di na gisinuon makontak. Dili pa ko gusto makakita sa inyo mga dagoy. O ang among gipuyan karon. Sa ka mountain resort. Siya ko noong magdaan ni. O moabot ang higayon. Nga siya nang manag-iya ini. Unsaon? O kinsa man di ang tag-iya sa maong resort. Ano ka, uy? Pagawas ko nimo. Naglagot ko, Apple. Ha? Ngano man? Si Athena nga akong anak. Ngano ba sa tina? Akong gipapauli, pero di pa siya mo pauli. Oo niya. Ay, nasuko ko. Ginala kong pauli. Nabaw ka kung sige tubag. O sa iyang gitubag. Utang buot na, ikog balikasa, kaya di na ginoong ko muuli. Chuna. Kisa may di maglagot, ana, Apple. Chun. Kung ikaw, be, unsa imong bation? Sabta siya. Ha? Unsay sabton, uy? Sabta siya. Tungod kay nakalitan ang imong anak sa nahitabo ninyo ni Alan. Oh. Apple. Chuna. Nakasabot ko sa kibati ni Athena. Ingo sa dili si makatuo sa nahitabo. Dibati itong dakong kahiubos. Nauhaw sa nahitabo. Apple. Ayaw presyura ang imong anak. Kaya tigaling mo layas na. Oh. Apple. Bay, paling og tubig. Inom sa o. Aron mo, luwag-luwagan ang dughan mo. Sige na kapalit og tubig na ako, bay. Nangka, tika. Sam na siya. Salamat, bay. Salamat. Ah, Oh, saman. Di pa ta uli? bani ko, bay. Ha? Asa ta? Palihog tultuli ko sige po yan ni Apple. Ha? Magpakiloy ko niya. Oh, sige. Kuyugan tika. Salamat kay, bay. Sige, sige, bay. Di ka pasagdan. Tabangan tika. Kutom sa kong mahimo, bayalan. Salamat kay, Tara, bay. tara. Ay, pa man sa nagsindo yung motor. Dali, angkas na ko. Ba, unsa nang gikalingawan ni mo diya, huh? Sige ka mag-Facebook. Wala ko kasi doon ay nag-viral. Unsa nag-viral? Unsa man, flood control gihapon nga isyo? Ay, di ay. Silabot na. Ngunit ako gustong mambag sa itayan. Mao ba? O, tingali adik na. Murag di man sir. Dili. Matudbas balik ta gustong mag-ikog. Arang-arang na magdagway tawahan na. Ha? Mao ba? Asa man, Tara. Di ang dagway. Asa? Tara. Oh. Uy, Ano ka sir? mauning tawahan na. Mao gyud. Si mo ang tawahan na. Tindiro di ice cream. Nga akong gitamparos ug akong gipaluhod. Sa sir? Oh, mao gyud kini tawahan na. Siya humba. Oh, ako kini sa gipaluhod o gitiunan sa kong pistola. Sa?
Gitamparos ko na. Kumisukol pa bugha yang o. Kung mao, taas ni kinabuhi tawana, sir. Oh. Ha? Taas ni kinabuhi tawana. Wani mo madayon ni yung pasil. Nya, wasa sa madayon ng kambak. Taas kinabuhi. Di na ta maghisgot, ana. Andaman sa kinan. Kay muadto ko sa Mountain Resort. Tungan na, sir. Oh. Muadto ko. Okay, ariglado. Ah, Terita. Mo ni napita asan giboy ang apula na bay. Kana. Ay, doon ay gate. Kanang gamay gate. Color green. Mao na yung yabangan. Mao ba? Dali. Ito na to. Naog ta. Oops. Paul? Ayo! Paul? Ayo! Wa mo tingali tao bay. Sirado man. Wa mi tubag. Itaw da. Paul! Ayo! Butong ni Paul! Paul! Wait daw, nanay. Wait daw. Oh, Wait daw, dia. wait tao? Ah. Bata mo ni bay. Adong, kaila ka to apple. Malagi dia. Lakaw. Oh, ha? Oh, bay. Sama. Wa dia. May butong. Wa dia. Lagi. Adong, nusa ka to uli. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinon. Babutong na nato may butong. Babutong na to. Oh, sige. Pabuto na to. Apple, gibati kong dakong kabalaka. Kano man? Si Athena lang yung akong anak, wa pa na uli. Ay, may rasad. Gawa pa ni uli. Ha? Ano ko taon? Kaya ko niya pa siya. Pinamakakita na ako. Unsa may kasulti? Ha? Unsa magtuon ni mo? Kung makita mis imong anak, unsa man? Mupahiyom siya na ako? Apple, Labaw sa tanan, matinga siya. Ganong ni ako diri. Unsa may masul siya una-una? Ambi anhi ko, unya imong gitagad, gipakaon, gipadua pagmadyong. tuod di ay no? Ibang gusang gipakita nga imo kong gibugno. Gikunita na akong buhok. Unya, gitukmod, gitwandos ko sa sawg. Pwerte ni mong pwerte ni mo sa kukaan ako eh. Gipalayas ko ni mo. Gani, nagkuha pa kutsilyo, kay dunggabon ako ni mo. Di ba? Gusto ka? Sakto ka? To, di mo tinagit siya. Ganun ni ako din eh. Busa mas may pag musibat na lang ko. Samtang wa pang imong anak. Apple, Uli na lang ko. kadiyot. Si Athena nanawag. Ha? Hello? Athena? Nay, Salamat ka nanawag ka na. Nagpaabot pa ko ni mo. Inday, uli na. Uy, nagpaabot si nanay ni mo, okay? Nay, Ayaw ka balaka. Wa masuko si nanay. Wa. Uli lang, okay? Magpaabot ko na ka. Unsa man dool na ka kay ipasugat ta ka sa tong maid. bilang una ko mo ulit, Nay. Unsa? Asa man ka ha? Asa daay ka? Adto lang una ko sa kong classmate. Unsa? Kinsa may pangalan ng imong classmate, uy? Adto na ko silang Lisa. Kisa Lisa. Tagagot siya, Nay. Adto lang una ko. Okay, sige. Pero, inig panawag na ko ni mo, tubag ka ko ha. Naka. Bye, Nay. Athena. Athena. Shit, gitu eh. Unsa naman? Nananghid. Adto sa kong siyang classmate. Kanang Lisa. Ay, salamat. Ikuyawan ko na. Kay tingali maabtan pa ko niya. Ay, paita eh. Na,
Wa tingay angay kabalakan. Sige, duwa sa kong madyong ha. Okay. Gitimalas na ba ko? Pil din ako. Ako'y kabalakaan na. Ako'y bahala nimo. Kadiyot kay si Bong. Hello, Bong. Oh, padong na ko niya. Muari ka? Yes. Bye. Bye. Si Bong? Oh, muari siya. Bay butong. Nagkugdong taon. Katog ko na yun. Bay. Bay butong. Ay, may... Sorry. Sorry, kini. Ang saman, nasa apol. Oo, amang yun, bay. Tugon ka na. Uli na lang. Sagdan lang ko, Dre. Oh, tika pasagdan ay. Bahala, rin tutulog rin. Noong nga, tika. Mamong lang ka na ko. Biday ng sulti, na. Tika biyaan. Kanta pang rigmakin. Unungan ko yun. Ikaw. Suroy. Salamat, bay. Ikaw may akong agdon. Kung maingo ka magbuntag ta din eh. Oh, okay na ako. Bay butong. Kinasir. Yan na ta. Okay. Hindi na dito. Yan na ganita. Katog man ka. Tumalog bara ko, sir, para mulian ka. Tuntong bata. Niyapit pang bukang sa likod. Gitopsan noon ka. Shut up, Pumba! Sorry, sir. Sorry. Tunto. Oh, Si Chuna, sir, nisugat mo. Bubuag su, sir. chismoso ka, Pumba. Oh, nade si Apple. Ni Dua. Good. Aron malingaw siya. Oh, yun na. Lingi lagi ka. Mura ka doon nagipangita. Asang imong anak? Gusto kong makita. Ay, wa karon dire. Ito siyang classmate. Mao ba? Ansi gusto ni mo? Samang gikapay ka? Masahian ti ka? Good. Medyo stress ko karon. Masahian ta ka. Pakondisyonon ta ka. Ngayon ako silang Lisa. Mingaw na raba. Basinuga, natug na siya. Tawagan ako. May magandang babae sa balang lupa. Duha ka lalaki. Mga taga-subo ko ka. Naghukas lang. Nalautan natin, nalautan. Nagtinagkalog pa. Murig nga ako ka. Lapitan pala. Lapitan natin. Miss, ay kita. Unsa? Dahil kita. Daralhin kita sa heaven. Wala mo mapilstok, ha? Usa. Walang takot, Mari. Walang takot eh. Dali. Kadiyot lang. Unsaon ko ninyo? Mari, nagutan na mo. Saan ka nagsasayaw? Pahimudsan ko ninyo? Maut na ka talaga. Kasabot tayo ka. Mas maayo pag mga tuog mo. Usa? Mga tuog mo. Usa? Ano? Kay bawa ba mo? Ano? Desperado ko karon. Puspado na to yung karoon. Alipayon ka na mo. Gusto kong mukilaw. Ay, kabalakay. Makita tayo ng lapasan nun. Magkakilaw ka.
Dili is lang akong kilawon karon. Ha? Uy, wala mo sa mga gusto mo kilawon, ha? Ang akong bud-bud. Hey, mama, ha? Atay sa tao ang akong kilawon. Atay sa tao. Ikaw, katawa man ka. Uy, Dako kay kag katawa. oh, Nakita na akong imong atay. ano? Usa? Gusto kong kilawon ang imong atay. Samaan ni. Labla ka. Yaman. Dili pa na mao. Ni apa. Ikaw na tapa. Nakuyapan mo ka, umana. Nanayin ko siya rin. Ibang ipatira niya. O yung napapangit. Sortihan ninyo kung makatilaw mo na ako. Oh. Tungod kay virgin pa kayo ko. Usa? Oh. Masabay kay paabot ni mo. Oh. Gusto ka? Dali amag. Gaksa ko. Romansaha ko. Usa? O sabay kay paabot ni mo. Dili ka? Adon ako. Box! Ay! Inubag di mo ang bukto na. Atong hiluto ng imong bukton. Sama ani. Dayon. Matuga. Kini. Ni apa. Katog na. Nagkawas sa mga tao. Samot lang mas problema na ako. Ansa man, kondisyon na ka? Basta ikaw ang watiman ako. Makondisyon gadayon ko, Chona. Really? Yes. Sa taon na ako kung tinuod na kondisyon ka ha. Oh. Kahaan ka ni. Chona. Hulo. Oh. Murag payong nga akong gibukan. Kalitlag to'y po. Basta ikaw. Dosin na sa tuwang gabi. May apple nga may uli. Bay, may butong. Ano siya naman ha? Uli na lang taway. Sure ka? Oo. Uli na lang tagay. Ikaw lagi ko nimo. Ulita. Wa mas apple, wa manggit. Ikaw mag-igo. Sige, uli na lang tayo. Hello, Apple. Kung samahan, daogan. Ginansya gamay. Good. Nahibaw ka na nga ni si Chona dere. Yes, bong. Basta ako'y magpangga, Apple. Di gyud magbaso lang babae nga kung mahalon. Naipaw ko ni Bubong. O swerte kay akong amiga. Unsa to gisulti mo? Matod ko, swerte kay ka. Tuwag kay na si Bong nga nagpangga ni mo. Kauyon siya sa single mom. Kaya di na kinahanglan tudloan, girl. Amaw. Uli na ko'y. Uy, ari na lang higda, good. Ayun na, oy, di ko, ipauli ko. Basta buuli na tong anak ni mo. Oh, okay. Ipahatod ti kakang humba. Ay lang po, nagmotor man ko. Okay. Amping. Daghang kay buang diri sa amo dapit sa Sinoy. Betaw no, Lisa. Wala sila surte. Kasugat sila gwapa. Patanon. Pero, kamao mo nalipod sa galingon. Uy, kasabot mo sa problema ni Mood. Imong tatay, viral mo. Nakakita, day ka. Huwasin na, uy. Ngano gutang di. Ngano dito? So, ito yung tabu, aday.
Dawagit ko mag-expect. Ewan ko magtahom nga mahitabo nga mabungkag ang mong pamilya, Elisa. Sa hinungdan di. Nakasa ang akong tatay. Oh, unsi. Love triangle. Lo. Mo ba di? Nasakpan yun na mo mismong nanay. Dito sa amo. Hala ka. Oh my God. Gani. Nilayas na mi sa amo. Oh, niya na tabay. Salamat kay bay. Salamat. Paway na. Ugma. Padayon itong panginta nila. Salamat, bay Utong. Ipalabi ha. Kaya bay, madarating ali. Sige, banang tika dali. Harin lang kutog. Si Bayalan. Nasa may hagdanan nila. Wadali. Nagigda silang sahog. Pero siya, nagpaabot kung mabalik siya at na. Uyay. Dulo na ko. Ama na ko sa Bayalan. May music pa. Kaya ko siya layo. I built a home with bleeding hearts. With its brick, with love and plans. You're my light, my reason why. Vida. I just took an empty sky. I'm still waiting at the door where you left her Isa. before. Tuong luwa. Every night I whisper, Lord, come back home, don't let me go. But silence is all I know. Uy, yung Bayalan, uy. Before you come, I fix you down. Want you taste your dreams and fly. I give you wings. I stay behind. But now you can. And so is time. I'm still waiting at the door. Where your footsteps touch the floor. And pain begins to fade. But love, it always stays. Bay. Still alone. Still afraid. Ba't ko niya? Much more day. Where you go, where you say that I remember who you are. But wishes don't do that far. Ay. Nak, paabot ko ni mo, nak. Paabot ko ni mo. Bayalan. Bay. Sorry, bay. Itong nalpaka. Kamatanon ka sa basa ko. Okay na, bay. Okay na. Tandog lang ko ni mo. Tandog ka? Oo, bay. Angay. Tulong-tulukoy na ko. Nga naman. Hanap ka. Kantang Iristo. Ang amit na bay. Samtang nagsige kong sa Facebook sa akong anak. Scroll na ko.
Abot man nga. Napunta man sa video key. Tukang music. Kantaan na lang ako. Oo, tudukan ako eh. Kantahan mo. Oo, tudukan ako. Ilakan sa nimo. Tuog na eh. Kadlaw na. Di pa kita nispultahan. Tuog na. Masin ako ba nga mauli sila ba? Bay, sa pagkakaroon, murag, di pa na may tabo, muli sila. Sila, nagtuom to sila nakasaka. Bitaw mo? Paway na. Paway sa. Di pa gida ito sila muli. Bay, no? Palagi, di pa tumuli. Mga pahuway sa. Salamat, bay, putong. Atina. Lisa, Sige, huwag naman ng mata, God. uwa man ko makatuhog, Liz. Nga naman. Nagsige ko gunahunas na hitabo na mo, good. Atina, Sorry ha kung nakahasol ko ni mo. saan taong kayo? Pag unang anak ko, okay ra kayo eh. O nang higayon nga, nalayo ko sa amo. Atina, O nang higayon nga, uwa na ko sila ikauban si tatay. na, kasabot siya kay ko ni mo, anak. Kailang ko ni mo, God. Tatay's girl, magugagod. Anak, nawa, hilak na sad. Ilom na. Saan ko? Ilom na. Tatay's girl kit ko, tinuod na. Yan sayang. Gawag tang ni tatay akong pagtakod ni. Atina, Alisin ko na sa buntaga. Salamat sa mong pagpadayon ako, ha? ano? Asa nam dega? Maglaro-laro ko. Mangita kong dapit nga. Nga dili na kumuhilak. Atina, ayaw palabi eh. Inumdum eh. Paso pa ba yata? Mag-graduate na ba yata? Usanas nakahasol na ko, Lisa. Nga naman? Mupasok ko. Nuwa si tatay. Nga naman? Di din mo iuban ang imong tatay sa pagpasong. Dili, Lisa. Ala, Atina ni. Oo, kiyon ko na. Sa oras ha. Uy. Alasing ko medyo ng lispuntag. Bangon ko. Si Bayalan. Uy. Ano siya slantay? Hindi ha matato siyang tubi. Ups. Uy. Si Bayalan. Nara siya. Bayalan. Oh, bay, putong. Kandang lagi ng plato niya. Oh, so kita kong daan. Nagsukat kong daan ba para pamahaw. Ha? Sa'yo agod. Sa iyo mo dyan ko pirmi magluto ba Karon makakaon si Tina kay maadto mo sa siskudahan. Ukon siya? Andam kong daan ba andam ko. Mabang ulang sige sudan mo diya. Ay, kuan, suriso, tulokbok. Itlog, tulokbok. O, nasa ko ikutaw nga Milo, init-init pa tao na. Apulos man tulo, suriso tulo, itlog tulo. Oh, bay. Ako aduhara. Oo, para kang langgatsuna, usa. Kang Tina, usa. Nya, para nimo akong bisita. Bayalan. O ganong nagandam ka na? Ha? Ano, pauli sila? Ngandam lang ko. Ngandam lang ko, ipasin di ay kaunaw na di silang pauli. Bay. Napaabot ko ba nga maabot ko sila. Ang tuwi ko maabot sila. Ginoo ko. Kasayo ko eh. Mananawag na nimo. Zaman, lain mong ibay. Sino ba ang nanawag? Ha? Hello, humba. Ilang sir, luto na. Ang humba? Luto na. Basta maaari
ka dali sa imong resort ba? Palutuon magyud ko nimo og huban. Luto na. Good. Bye. Oh. Si Humba nagpahibaw nga naluto ng humba nga akong paborito. Oo. Mao ba? Mayong pagpaminaw sa Oh, Lex mao sa na Pinoy. akong paborito, Bong. Wa gyud ay mauli ang imong anak. Akong gisusi sa iyang kwarto, pero wa. Dili na kramayo tsuna. Peligro ga masugamak sa katalagman ng imong anak. Bong, Musugot ka lang nga matuog ka nga wa ang imong anak. ay nananggid mo sa tusiyan ako, good. Okay. Mungutan ako. Sa man. Kumusta man ang amahan sa imong anak? Hingpit ng papas. Unsay buot nimo ipasabot? Dili na siya makasamok-samok pa namo. Tungod kay nibiya nami sa bahay. Kinsa ganito'y ngan sa amahan sa imong anak? Kung ano lang utana ka. Oh, interesado kong mahibaw. Unsa to'y trabaho sa amahan sa imong anak? Manuroy og ice cream. Naninda og ice cream. Ay, wapagin mo manong kaon na. Nagkang istorya, pero ang kaon hinay kayo. Ay. Uy. Kasayo doon ay customer. Nagpunto lang. Yulong na. Di ko na niya ang helmet. Uy, baya. Kagwapa ning bata. Naglingkod sa isang motor. Nitanos palibot. Ay, tanaw siya na ko. Murag, maugi niya ang anak ni Chuna. Good morning. Good morning. Customer mo, dere? Dili, miss. Driver ko sa tagiya ni Mauricio. Mao ba? Ikaw, customer ka din eh. Sa iyo magkay ka. Dili. Anak ko ni Chona nga mo'y nagdaan ng resort. Ay, anak kang Chuna. Pagdali. Aron magkaon ka. Magdungan mo kaon si Chuna o ang akong amo. Ana, si Serbong, ikaw. Ha? Dali. Si Kuyugan, tika. Tuwa sila, nangaon sila. Doon sa swimming pool. Tana. Mao ba? Sunod ako. Tunay, ako na Humba. Ang personal driver ni Serbong. Kasi nga, ano mo? Athena. Tina. Ma? Ay, di anang ipatimpla ni sir? Ibutang. Ay, oo, ma'am. Oh. Amay, kumusta ka na? Ay, okay ra, sir. Ay, tuod, ma'am. Naabot na ba yung imong anak? Ha? Naabot na? Ay, naaraay. Nagkuyog silang humba? Okay. Bong, ako na sugatan, ha? Padula. Aron magkaila kami. Oo, Bong. Niabot ang iyang anak. Bisan layo, pero maklaro kayo nga maanihag ang iyang anak. Kung Kuyugan, Chuna. Salamat, Humba. Sige, balik ko sa kanan, ha? Padayon lang, Humba. Salamat. Athena. Musod na ko sa akong kwarto, nay. Ayaw sa. Nga naman. Ipaila-ila ta ka ni Bong. Di lang ko, nay. Athena, ayaw kong balibari. Ako ng big boss. Ipailati ka. Dali na, sunod na ako. Dali na. Mao ni ang imong anak? Mag-iwaon siya. Shy type. Oo, Bong.
Siya si Athena. Hello, Atina. Hi, sir. Ayaw pag-share na ako. Titubong na lang, okay? Okay, tito. Good. Oh, Chuna, kanus ang iyong graduation? Next week na, Sabado. Wow. Congrats, Inday. Salamat, tito. Doon na kay gift, gikan ako. Ha? Doon na kay gift, gikan ako. iPhone 17. Ha? Wow! iPhone 17! Thank you, Bong. Thank you! Nakadungog ka? Ingon anak kag galanti ang akong amo. Hatagan ka niyag iPhone 17! Sorry, Nay. Pero sa tong kahimtang ka nun, Nay. Maglisod pa kong pahiyom, Nay. Athena, May namatikdan ko, Nay. namatikdan. Asa namatikdan ni mo? Nagbongong ka lang nga ni sangpit niya. Ha? Imom ka siyang big boss. Wala ka nag-sir niya. Nagbongong ka lang. Nga no, Nay? Kuan, Athena, very humble gid kay na siya. Di na siya gustong magpatawag og sir. Mao ba? Oo. Oo, Athena. Di gid na siya gustong magtawag og sir niya na imo tawag niya og sir. Pero ang iyang driver lagi. Sir, malagi gitawag. Kuan. Ang iyang driver. Pero diri namo, Bong na gid ang iyang gusto nga among itawag niya. Unya. Ang anong hatagan mo ko niya gift? Mahalon para pag yun. Gusto niya nga makahatag og regalo nimo sa imong graduation. Karon pag ganit mi nagkaila, unya mo hatag dayon siya. Pasalamat ka nga ingon ana ang kinaiya sa kong big boss. Biyain ako, Nay. Kay matuog ko. Niyang imong pamahaw. Nakakaon ako. Wa mo kaon ang imong anak. Nakakaon ako no siya, Bong. Magpakitir man kaka. Yes. Ayaw na lang. Hasol na. Diretso na lang ta. Ato na lang ta sa Bay Hotel. Okay, sige. Ikaw ang magigo. Pila ka buok ang imong bisita? Mga 20 ka tao. Mga, amo lang ko mga silingan, good. Okay. Gamay ko. Sige. Kung gamay ang 20, himo na kong 50. Approve. Pero, Bong, ang bayad, ana. Sagot ko na. Thank you, Bong. Thank you. Pero, katong imong giingon nga gift para ni Athena. Nga naman. Tinuod ka hatagan ni mo siya? Oh, come on. Di na kinahanglan nga imo nang ipangutana. This is Bong. And you know me. Thank you, Bong. Sabayalan. Luyas kong mikoy. Hukdok sila misa. Ay, nakatuog taon. Stilan. Doulon ako. Bayalan? Bay. Bay. May butong... Uy, waka. Niyan na sila ba eh? Ha? Kikisa siya. Kung lang ka, si Chuna, o si Athena. Niyan na. Waka nga nakatuhog na ba ko na. Uy, naabot bay? Waka gini ay. Wala taon. Katawag kang pinaabot. City pasado na. City pasado sa buntag. Nabugnaw din akong giandam nila. Tarong tugaw. Ako lang paabot nila. Bay. Palayo tug. Kinahalan nga magmaligon ka. Unsa na ito pagkita nila? Kung masakit ka. Bay, butong. Ato na ko. Ikaw na may baw dito sa resort. Yes, Bong. Bye. Bye.
Amping love. Yes, love. Sa Bye. Let's Pinoy. Sir, manam ka na to sa cherry. Yes, sumba. Nindot mo sila kay Ron Rubin. Murag maskit ba? Unsa? Ang uban, magsusi sa tanang branch sa ilang negosyo. Pero kiningi mo, magrubing. Aron pag-ukay sa ginabot. Tuntong bata. Dito, tiawla na sila. Ay sir, nawag dito si sir. Kay pagkuha na ko ng basura. Daghan na bang basura? Ubay-ubay na sir. Puno na ang usaga at tasiki sa basura sir. So listeners, mga ka-followers, sunda ang lain kang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwag ni Francis Iliagais Paris. Papalihog din ko no o subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.